Ang gadi nga bukan makuan. Sabta ko. Isa may ganahan mo sabot nimo. Gusto tag anak dili ta taga ang anak. Pero mula ka man yung ka nga pamilya man ka. Dapat dili ta magpasko. Pero mula ka man ka para ka na lang nga problema imo na. Ako ganahan. Sa pagpasko nimo na nga. Uti mo gani di mangay mo mataga bata gani. Daan pa sa una bawian pa tani. Ingon na ko nimo nga di na gyud ko ka anak. Hindi na magka okay ra. Pwede ra ta manganpon. Pwede ra ta mangata. Oh, Mas kuan mo gyud nang nayo kay kaugalingon. kaugalingon. Kaugalingon jud imong anak. Lain naman na mag-adapt ka. Ano naman tikadaan anak sa una. Karon dugay na kay ta karon pa ka mag-yamar-yamar ana magproblema ana. Abi man ako nasabtan ako nimo. Makasabot gugo pero amot oy, pinagid permite sa kung una-una. Una-unaan gyud ako mas nindot gyud nga na kay sariling anak nimo. Ako makonsensya ko ng mga bata diha. Nagtuo gyud na sila mga anak nato na. So may makonsensya gipatarong man po na sila padako nato. Salamat gani sila kay na gipang-adapt sila. Mura man gud nato sila giloko. Sikitag kuan ko nga anak nato nya ato ra dayong inadapt. Oh. Kabalo man ko nga gusto jud ka makig. Unsa ni? Di jud ka kahatag yung anak gyud. Nagpugso na ko nga wala jud, wala. Sa kusaon wala. Sabtong ko nimo. Si dili ka anak. Kinsa di kong anak? Pa. Si di ka anak, si mama di ka anak. Unsa di ko niyo pa? Ay, katong kuan ba? Katong nagod sa salida ba? Sa lida dadunggan ako ba? Sa duha pa dadunggan ako. Naadik ni mama nimo ng bagong Spider-Man ro. Sabi dak na pud mo grason. Sulti na mo tinuod ta kung Dili ba? Nag-away mi atong salida nga mong gitanaw ganiha kay luoy kayong babae gustong anak dili kahatag ang iyang papa mo nang karon luoy kayo. Lahi man ko nadunggan ba kay amuha man sa amuha man gud pa. Dili ba na mali ra ni magsabot katong bagong kuan ro gusto makita. Teleserye ba? Teleserye. Ah, Anong ginaabangan ni mama nimo gabi ba? Ang dugay kay Sulti di kumatulog ko mo bitaw tinuod na. pa kay dawaton na bitaw na ako. Unsa man jud ka tinuod di pa? Agud nang naong kan di magamubuan nga anak ti katanawan ang naong nimo, naong ni mama nimo gapariha ra gitag mga naong. Ah, kamunggo nyog ilong at kong ilong. Oy! Ug unsa ang mama mao po na ang anak, ug unsa ang papa. Daw ko dunggan gay na nga. Sa may nadunggan nga teleserye man tong gipano. Ana man ka nga dili ka kaanak. Ang katuan ning salida no, gi kuan na mo ganiya, gisuryahan mo kay wa ko katulog ato naguna-una sila nga di ka anak iyang papa. Paspas itong pasagad ra kag Dili Ano ba? ko pagluto dito be, Dali. nagutom na kayo. dali atong linungag dito kay mga unta. Awang tabahon mo. Trabaho nimo. Nagani Di na. na bitaw ta kasauna nga ingnan nato ng mga bata nga gipang adapt ra nato na dili ka mo. Hindi na nimo nagmanglakaw na usay bataon na to. Kabalo kung di ka kaanak. Di maglain mo na makaingon makabalo sila nga. Kana sila gi-adapt ra na nato atong gipadako kay sa. Ingnon bitaw ka dit ka. Kay inigkuan na inigtamang edad. Oh, kana. Pasurang-surang og ingon ana, ingna nga dili nimo anak kay biyaan ka, di man ka biyaan ana. Sala baday na ko nang di ko kanak. Sala na ko nang di ko ka hatag og pamilya. Magakoy problemado. Nga pareha ana ron. Murag nakahiring na si Jimmy nga di siya dili Ikaw siya. may istorya eh. Nagmulakaw na. Istorya akong guli mong tarong eh. Ano mo? May magdi ka kung ano lang nga bakakon ka. Loko ra ko nimo. Mo na Pero ingon dili ana. ka sabot ng mga bata nga dagko na dapat atong kuan nagiginay-nay nagistorya di kay inigkuan na inigdako na inigkuan. Ano maglakaw-lakaw man kuno ka? Kabalo naman kang di ta ka anak. Pati si Gibhard. Makabalo na. Nagpapadunga. Ina mi tataka hinay-hinayan atong istorya ng mga bata. Makabalo na si Gibhard nga dili na to na si tinuod nga anak. Tatiyo na anak. Hindi kong anak ni katinuod di ay. Tarong na to explain ni kana. Ina ano na napapagmama oy. Wala gyud ang problema na to. Dili ka kakatag og anak, dili ka kakatag og pamilya. Pangutan o wala sila tinuod pi. Sige Bart, kana mo'y makabalo. Kay kana mo'y idaran nga atong inampon. Na, say batiyo na may magbita biyaan ana. Mulakaw si Jimmy unsa na lang. Imbis na Sala na ko nga ako dili ko ka anak, dili ko kahatag og kuan pamilya. Naa sa imong problema na wala sa kuwa. Wala nagpukson ko nimo nga daan pa lang. Nagsabot na ba yata na sa una nga mga ampon lang ta. Oh, pero meron natong naampon si Gibhard. Ikaduha si Jimmy. Pa! Ampon na ko ninyo pa? Na mo nang baba nimo. Ikaw explain na nila. Dili day man tinuod nga anak pa? Dili day ko ninyo tinuod nga anak pa? Kasi dili. Wala apa, 20 anyos na ko ron, 20 anyos po day ko ninyo giloko di ay.
man ka na mo i-bright ka. Di nakadungog mo ko si istorya gyud. Ganihar ako nakadungog bad. Naa ako das likod ninyo. Dili ba nagplano mi mama nimo? Dili mo jud ako nadungan pa. Yaangkon jud ka. Mismo sa imong baba ni Kuan jud ni bungat ang istorya. Nga nangampon na day mong duwa. Pati pud day akong manghod di ay dili pud day na ako naigsuon. Dili ba? Dili ayaw na pag dinay pa kay ako nadungog jud namo. Di na minimo ayaw na mig kanang kuan na pa kanang binuangi pag kuan daghan. Hindi mo maginaya dong kay bisan pa og dili mo na mo tinuod nga anak, bisan pag wala mo nagikan sa mo pero gipangga ka na mo. Gipangga mo na mo kay sara ba din ako nang imong papadili ka. Tag mo to nang adapt me. Pa, ug tinuod niya gipangga mi ninyo ngano wala man mo nisulti sa tinuod niya dili day mi tinuod nga anak. Tungod kay mahadlok mi nga mawala mo. Unya karon. Hindi na mo sa inyo ha. Mayon mo nga adik ko diri kay. Na ba din may pagkulang sa inyo ang pagpadako lang o May problema pagpadako. na nisulti on ta mo dati pa nga dili mi tinuod nga anak kaysa ni asa may nga mga ginikanan. Aminaw sa ba? Aminaw sa unta masabtan. Kay di masabtan pa kay ngano man namutbot mo pila ka tuig. Sa imong pagkasabutan hindi ka maminaw. Maminaw sa ba? Unsa may masabtan ako sa inyo? Ang inyo man ming gibot-butan di ay. Dili man na butbut. Nga wala man mo nito kasi tinuod unsay tawag ni anak pa. Kung wala mo na mag-adapt sa una, asa man ka muro. Nga gipangatag na mo sa inyong tinuod nga ginikan. Di ani ginang ta ninyo ba nga adapted lang ni. Mao gani karon unta gusto na mo nagplano mi. Wala na ulahin na. Ulahin na. Aminaw sa ba mo? Buta ani nga di man ka maminaw sa Ayaw, imong makan. ayaw ko bira-bira ha. Magdako ba din mo ginanag wa mo gipangatiman? Ha? Timan ha? Wa ka gibungot. Kung dili tungod na mo sa pagpaningkamot ang mama nimo, ha? Wa ka ka-eskwela. Yunta mo managko inana. Wa mo gitarong. Ang amuan lang nangita lang mig timpo nga maistoryahan mo na mo. Pasalamat gani mo magipang-adapt mo. Pasalamat mo na ni punit sa inyo ha, kaysa mangit magkuan mo sa karsada mga tulog mo. Mangaon mo ng mga basura. Oh. Pasalamat mo gipalangga mo Pero gisuutan mo maayo pangitao na gisuutan. mo among tinuod nga ginikanan. Wa man na mo Hindi nagibawal. magpabilin diri. Wa man na mo nagibawal. Ako sa panahon makita man yun ninyo. Salamat gani mo gisuutan mo maayong mga bisti Ako? kaysa nang uban diha. Ako Sige sa panglimos og piso. Sa akong kaugalingon pangitao na ako kung tinuod nga mama at papa. Wala man na mo nagikuan. Og gusto ka pangitaw ni mo pangita. Nilayas ko diri. Karon pa ka sukol-sukol na noong kang dako na ka. Layas ka wa kay utang ka bubutong bata ka. Salamat gani mo Balik ako. gipamunit mo. Pangitao sa nako akong nung ginikanan. Oh, pangitaon nimo na. Mga gibawalan makita ni mo tinuod nga ginikanan. Naa na sa imo nga kay naa na ka sa tamang edad. Nilayas ko. Ug makita nimo ha. Duha pa lang ka kauras gikan pag anak. Oh, syudad anang tibong ko diha ka namo gikuha. Butang ra ka diha sa dapli nakitaan ka namo gipunit ka namo. Ito, ganun Gilisap tamo. ka namo. Saan pagtugan mo kay buo? Ang paabot pig tamang panahon karon unta. Tamang panahon. Salamat gani mo, na. na. Salamat mo kay namoy tawag nga ginikanan kaysa nang uban way pamilya. Sigig panglimo, sigig pangayo magkaon na ng mga bilin-bilin sa mga tao. Amo ayahay gani kayo mo kayo. Gamotor-motor ka. Motor. Asang okasyon? Adtuon. Daghan kag nindot nga sinina. Pamina. Ah, wala. Layas ko. Pangitao na kung tinuod nga ginikanan. Sabi ninyo magpuyo kung dili kauban ninyo dili. Dili. Ha? Mulayas ko karon layon pa akong pangitao na akong ginikanan, ha? Wala ko'y pangayoon sa inyo, di ko magsalig ninyo. Kanang motor di ko mo gamit, magbaklay ko akong pangitao na akong magpapangatinuod. Oh, mulayas na ko. Di ba? Di ka papugong? Hoy, Gibert! Ano mo kapagong ma? Dili timo tinuod nga ginikanan, ay ko nyo pugi. Taan mo sukul-sukul na karon pa ni dako nanong ulo nimo.